Parte sa kisame sa third floor sa usa ka mall sa barangay Tabunok sa Dakbayan sa Talisay nakugno niadtong Sabado sa buntag. Tagduma sa mall, may pasalig sa kaluwasan sa ilang mga customer. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Sa kuha nga video sa usa ka netizen, makita nga paspas na gawas kining pipila ka mga mall goers. Makita ang uban nga nanagan pagawas sa mall. Matod sa nag-upload nga lain ang ilang nadunggan nga rason, hinungdan nga susamag nagpanik pagawas sa mga mall goers. Ilabi na nga matod pa dunay nadunggan nga buto. Based sa among initial information nga nakuha, ma'am, from Gaisano Tabunok, nga mga 24 inches na daw na siyang nagbitay na nadaan ng kisame. So giila na gi-cordon para wala na customer nga makaadto. So gi-report na siya sa safety officer sa Gaisano Tabunok sa ilang manager. And then that time nga padong naunta ang mga kontraktor to para maayo na siya. So dito nahitabo ang pag-collapse. Giklaro hinon sa Talisay City disaster nga walay tulubagon ang tagduma sa mall. Way naangol atol sa aksidente. Girekomendar sa disaster team nga samtang giayo pa dili una pasudlan og mga customer ang tibuok third floor. So far, ma'am, wala tayo reported nga na-injured kay gi-cordon naman ang ladaan para wala na maka-atong mga customers. Wala na mo atubang sa kamera ang tagduma sa mall. Apan mipasalig sila ang kaluwasan sa mga shopper. Samtang nagpadayon ang pagpaayo sa nahugnong bahin sa mall. Oba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.